May buntag lula. Paper ko ben. Merry Christmas. Nag-asa mo? Ha? Asa mo dapat ganina? Na mo kilid mo sa Mananga? So puro mo taga Sapa tanan. Adili taga Sapa, dapat sa Sapa. Hindi man pwede magpuyo sa Sapa. So kumusta naman mo intaw na eh? Not good. Ganong not good man. Oh my God. Sige, ako unahon si Kisa ko kani madam. Unsa may imo experience sa itong nahitabong pagbaha? Tumatayos pa ka. So kamutan itaw. So sa imong dapit nga balay mga ma-estimate mo pila ka metros ang gisaka? Lapos tanan no? So lapos pa sa ato pam, no? Kung naa ka duha ka danay imong balay lapawan gyapon? Ato 20 feet. Grabe. No? So usa to orasan nahitabo gyud? Mga 5 kapin. Alas 5 sa kadlawon. Nagsugod nagkusog. Kunya kalit na pagsakas tubig no? May gani ka nakahiklin mo. Di pagkagabi na nagbakwit kami. Pagkagabi nagbakwit na mo. Pero among ibakwit amtan gyud siya sa tubig. Amtan gyapon. Sa to pa kung wala pa di ay murag tawag og early preemptive nga evacuation, dagay patay. Sa kana inyong dapit ma'am, so far wala okay ra mga masilingan tanan. Okay ra pero kami nga naagi sa dapit sa Samar, urot kita mo mga balay tanan wala mi nako maski sa nina urot. No, urot na no. Nabanlas na nakita bitaw na ko atong murag wa na ginabilin. So asan mo numuyo karon? Ay evacuation. Naa mo tanan sa evacuation pa karon? Wala pero kami wala may ipapuyo ra mi sa silingan sa dito sa Malawa sa mi wala mi pa. Oh, so kamo in town rin. So kamong na-address sa evacuation karon asa man taon mo magpasko? Ang uban sa evacuation kami na amin na papuyo sa mi sa balay sa mong kanang uyab sa mong anak. Papuyo sa mi sa ginikanan ka wa man mi mga balay. Sa imong umagad pon. Kapalit og mga Imong umagad pon. Oo. So imong kumare, gipapuy lagi sa imong kumare. Kamo madam na mo sa evacuation? Wala sir, nauli namin sa amo. May uli mo dito? Then sa Bagyo kay naglimpyo na namin sa mga lapok sir ba. Okay. Ikaw madam, asa man karon nagpuyo? Yung balik ka dito? Kunya, magkatukot pa mo balik yung balik di na? Depende. Ha? Iko sa ano sa dibida pwede iko sa Okay. Usa may plano kuno sa local government si diri sa kwan? Iko kung di maiko sa kanang pila ka meters Okay. Makatukod. May uban nagtukod kay wala may go sa kwan sa wala may pero sa mo depende pa kay naa madjupis na dapit. So kinsa may nagdesisyon og asa kutob ang no build zone ang DPWH? So far giatiman magamo sa gobyerno Atiman man sa sa Talisay. Pero nalay pero di gipaigo no. Ato-ato lang madam, wa may nagtalaw. No? So mao na ingo pero question mark sa sige, so karon ang katong kamo boss asa mo nagpuyo ron? pareha mi kami diri nang kuan. So kato itong namuyo sa evacuation center, anak mo magpasko ta karon. Ako banana diha. Ana diha. Why no choice? No? Wala may balay. Sige. So kay ang nahitabo man god, in fact na ako makauban nga naghatod og hinabang dito, pero wala man gud dito mo biktima na diri, no? Naa kami pilin. Kuan lang ang uban kami sa paresa ko ipapuyo ko sa umagad sa ilang balay. Kinabtan ba ilang balay yung kuan pero wala na unsa siya na dami sa papuyo sa misig ginikanan. Ang pagtuo man sa gud sa uban nga kanang kompleto ra kanang wala ray pagkuwang ang kanang hinabang sa gobyerno sa uban. Gusto pa ita pero I'm sure daghan pa kayo kay mga Cebuano, mga Pilipino na pa daghan gusto mo hitabang no. For example, mga followers di Cebu ni Bay, apit na mag 400,000 kabuok na pa si makuyog. Kung naay gusto mo hatod hinabang asa man ang pinakamaayong ihatod nga para makaabot sa inyo ha. Mas maayo din sa ganung tanaw ninyo ang amo ang sitwasyon nito kay naa man sa dito nagpuyo. Kami wash out sa kami. Nakanaman naman. Kay ang tuyo mo gud sa kaning gusto mo tabang nga kana makaabot gud sa angi tabangonon. Kinahanglan jud sa Sa barangay unsa man sa barangay hall? Area. area jud. Naaba mo isit. Karon kay mga materialist jud ba. So ang once again mahigala no nanawagan din sila. Gikan ni sila sa barangay Lawaandos nga apektado sa katong miagi nga flash flood ni atong Nobyembre. Unya nagpuyo ni sila gyud kilid sa sapa. Unya na ilang panawagan karon sige madam. Ang among kinahanglan karon mga materialist para sa balay. Materialis kaning lansang,
kahoy. Kasi plywood mo na mo gituanan kay patig mga bugas okay ra mi. Na may nanghatag. Naray bugas, no? Pinaka importante na mo. Okay. Para makabalik na mi para makakuan. Maka-rebuild na pagkabalik sa naandan nga kinabuhi no. Ang inyong mga anak nag-eskwela ra? Kaswila ang duha anak ang upa ako ang anak lain kuan nga nagtrabaho sa pero dili kaya. Mo ba? Walang gino. Kaya. So once again sa katong gustong mutabang naara sila sa Barangay Lawaandos kilid sa Paon sa sitio dia. Kuan, luyaog pusuan. Sitio Luya og sitio Luya, sitio Pusuan, sitio Saging, sa pilang sitio. Tambis, sitio Sambag, Purok Saging, Purok Saging na purok, di na sitio Purok. Purok Saging, Orange, Purok Sambag, no? So muna ang mga dapit nga naapektuhan atong baog nakita man ninyo no. Diri sa ato ang mga videos gani niabot og tag 5 million views. No? Kunya daghan kay ngadto mga gusto mo tabang dias lang mga higala, nagpaabot pa sa inyohang pinaskuhan hangtod karong orasa kay apektado sila no. Maingon na to. Among pinaskuan materials lang. So kung ang inyo kunong gasa sa blessing nga Ginoo nga gihatag sa inyo ha, ipaambit sa ila pinaagi sa lansang plywood, sin, kahoy ug uban pa ang mga materials. O pwede pagkapinan nyo og mga TV washing machine. Di ala po. Oh, okay na, okay na. Ha? Sana all. Maulang sa ira Oh. Kung ilan lang ko nung naginuton ko pagkapinag swimming pool, di ba boss? Ay. Dito, ako pasiyaw rin ha. Isip pagpagaan. So, dito ang akong hangyo mga higala sa atong followers. Please, if you have the means to help, please help. Nga, bahala sa ginagmay nga pamaagi, matigom ta na daghan man gyapon. So, mo to na i-direct lang sa kwan sa mga barangay o sa mga area, sa mga sityo nga ilang ipanghisgutan atong balikon bi kada purok o sa to nga purok. Gano Riverside, Purok Saging. Okay. Purok Orange. Very pure, tubo kaning Riverside. Okay. Purok Orange. Tambis. Purok Purok orange na siya. Purok orange. Purok Tambis. Kambis. Ang kuan ilang mga sambag uno. Sambag uno. Sa pilang da. Sambag dos. Dili ni Sambag dos Cebu City, ha? Sambag dos sa Barangay Lawaandos. Tulong gyapon na siya sir sa Lawaandos sa Lawaandos. gyapon na siya nga. O di kay Cebu City ko na may Sambag dos. Sambag dos Lawaandos. Inyo madam. Purok Saging yapon. Purok Saging imo madam. Morgyapon. Ikaw. Morgyapon. O sige. So pagpaligon lang mo ha kay kanang tanaw maginoon na to. Importante nga nang abot tarong pitsa ha. Lagsik na sa lawas tanan. Mga bata be, lagsik na. Lagsik lang so. Sige. Sige maayong kuan ha, maayong Pasko ninyong tanan ha. Daghang salamat. Daghang salamat. Daghang salamat.